kalibutan ug himuha sila nga akong tinun-an. Panglakaw. Diha sa Mateo 4:18, kini nga maong teksto nagaingon, samtang si Jesus nagalakaw sa lanaw sa Galilea, iyang nakit-an ang duha ka managsuon nga mangingisda. Kinsa man nga mga mangingisda? Si Pedro o si Andres. Okay. Si Pedro o si Andres. Samtang naglakaw, busa hindi ipakita kanato ang paglakaw ni Jesus, walking for Jesus, is not just a simple daily exercise, no? Kay kanang lakaw karon ato naman ang gihimo nga exercise. Labi na kung diabetic ta. Aron kuno nga mubaba ang atong sugar, kinahanglan kita mga movements. So, now, for Jesus, walking is not just a simple daily exercise. It is not just a leisure activity, walking, hiking, no? Tanaw-tanaw. Pero para kay Jesus, ang paglakaw, usa ka misyonero na buhat, to search for fishers of men, sa pagpangita aron mangisda ang tao, sa pagsangyaw sa maayong balita, o sa paghimo sa misyon. Ang paglakaw. A church that goes forth. Kita nga mga lideri sa simbahan, kita nga mga aktibo diha sa mga kalihukan sa atong simbahan, sayod kita unsa kamahimudanon ang atong paglakaw. Migawas kita sa atong panimalay para mo ato sa atong kasilinganan para sa gitawag natong BEC, para sa gitawag natong prayer meetings. Migawas kita ngadto sa atong mga parokya para mo ato sa kabukiran para sa gitawag natong zona meeting, arka meeting. Kita mga pare, migawas sa atong mga kumbinto para mo ato sa mga kapilya. Ang paglakaw. Adilit na di ay, no? Dilit na nagalakaw. Nagasakay. So, atong gamiton ang iisip natong karon ng mga kabaguhan. Kaysa una, wala pa man sila. Ayan, ha? No? So, ang paglakaw, ang pagsakay, pero ang diwa di ay niini mao ang paggawas sa atong kaugalingon aron kita mubukas aron sa pag-adto sa dili natong kasaganan giadto. So, ang diwa di ay sa paglakaw, dili lang ang atong mga tiil. Ang diwa sa paglakaw, dili lang niya ay gadiling na kita makasakay. May maglakaw lagi. Pero ang diwa sa paglakaw, mao ang pagbukas sa atong kasing-kasing. Pagbukas sa atong kasing-kasing. Aron atong ipabati nga katong nahilayok ka nato o katong tuwa sa layok tungod ni anang gitawag nato physical distance, kilometric distance nga sila kabahin nato. Kaanindot nato lang taong karon nga dunay mga tagalagyok nga mga parokya. Lagyok, no? Giga na sa atong, no? Kinalayan nga mga kauban nga mga parokya sa diocese. Baligyaan, Siukol, Siraway, ungapot sa Malayan ug Cebu kung mga pipilang nga ngadiin sila nahiusa uban kanato. Unsa man ang diwa ni ini, di ay nga paglakaw.
Unsa may diwa nga diin kita mo gawas aron makalakaw? Maudi ay ang pagbukas sa atong kasing-kasing. Alang sa giisip nato nga buhat ni Kristo nga atong nga mahimo. Pagbukas sa kasing-kasing. Mao nga alang kanamong mga kaparian, walay bukid nga dili maadto, way kapilya nga layo. Kun among buksan ang among kasing-kasing, aron kami makapamisita sa kinalay-an nga kapilya. Busa ang una day nga bukid ng atong labangon, laktason, mao kanang bukid nga anaa sa atong kasing-kasing. Moingon ta ko kanang bukid sa atong dughan, pero basugay ang inyong buti pasabot na inala. Kanang bukid sa atong kasing-kasing, kanabang mingon ta na bukat sa atong buot ang pag-adto sa dapit. O usahin kita, bukat sa atong buot ang pag-alhinin hikaroon tungkol kay Ugma, Domingo, ug uban pa natong mga buluhaton. Pero tungkol kay una nato nag-conquer ang bungton na anaa sa atong kasing-kasing. Now, we experience what is it to be a church that knows God. Busa kaninyong tanan, kaninyong tanan, niining inyong pag-anhidin hikaroon. O ba na sa pagpangutana nato, siguro kung sa gikaming BBB, no? Na yung mga bukid, mga pagduda, mga, no? Pero mo kani kay gusto nato kining sabton, o atong unang gikonquer ang bukid, diha sa atong kasing-kasing, diha sa atong huna-huna, aron kita maglakaw nga magkahibusa. Busa kaninyong tanan atong tagaang palakpak. Lakaw. Si Propeta Isaias, niining pulong nagayon siya, pagkatahom sa mga tiil na nagabaktas sa kabukiran aron sa pagdala sa maayong balita. How beautiful upon the mountain are the feet of those who bring the good news. Dog translation na sa English line. Nga naman nga gidayon ni Propeta Isaias ang tiil na sa kadaghang pinidayigon dihan sa parte sa lawas sa usa ka magsasakyaw na ang tiit bitaw. Kaya kung sa akin ba yan atong mga pagdayon karon sa pali, dili man ang iyang kadasin. Usahay ba yan atong pagdasin sa pa, ang atong pagdayon sa mga pari? Tinood, no? Bintan. Uy, himong effective sa gitawag ng mga assignments, no? Nga diin na ang mga kaparian nato sa mga parukyan, doon ay mga posts na akong nabasahan sa mga friends. So, ang among pari, doon ay beautiful. Lahit na nga pulong, dili, face, kung saan na ilang pulong, face. Nindot o face ng among pari. Nawong. O doon na po'y mga pagdayag tayo. Maayong muwali ang among pari. Wal kini, ikinahanglan. Ikinahanglan kini. Munang kinahanglan ang mga kaparian ang pagtuon usap o pagpamalan o pagampo sa among ipaambit. Pero si Propeta Isaias ang iyang hiday ang tiil. It's not the beautiful thought.
pero ang tiil. Kay ang tiil, nahimumang timaan ni Anan Malupanon, all-embracing, nga diin siya buanto mulakaw aron sa pagpangitan sa nawala. So, maudeni nga ang tiil. Ang tiil nga mahinungdanon. Alang sa usa ka magsasabi. Busa alang ka na to, nga mga lideri sa atong mga parokya, no? Mga opisyali sa atong parokya o uban pang mga kapangalagaran o mga kapunungan, modi ni atong hinungduman. Nga ang paglakaw, gikan niya ay gayon sa atong kahiladman, na aron ang atong pagpangalagad, ang atong pagpangalagad, mahimong makahulugano. And true service requires two things. Ang tinuod na pagpangalagad na yung kinahanglan ni ining duha. Una, giingon, risking our lives, risking our health, o ang ikaduha, decreasing our wealth. Kabantay kita, nga muadto kita sa dapit, no? Sa mga kabaranggaya nato, mga seminars, o uban pa, sa amin, dunay risko sa ato, no? Risko. Sa kahit ang habal-habal, sa ay maghuna-hunata, o sa kahit na adito, sa ay makayang pagitan, doon na ba kayong paniod to? Pero, dili lang risking our health di ay, decreasing our wealth. Kuot punta para kita'y mupliti, no? Labi na kung atong parokya, nagriso ni ini, no? Decreasing our wealth. Pero mao kani ang pagpangalagad nga nagagikan sa kasing-kasing, nagagikan sa gugma. Nagagikan sa gugma. Atong gibunto ang una di ay nga bukid diha sa atong paglakaw, ang bukid nga anaa sa atong kasing-kasing. Niining year of the youth, mo nga doon ay usap ka slide yan, nga nagahiskot ako karon, nga kita nga anaa sa simbahan, sa unsang bahinan ng atong mga batanon, atong mapabati kanila, nga sila kabahin sa simbahan. Nga atong mga batanon, dili lang itong motoy atong ipakatkat kung panahon nga doon na tayo i-decorate, no? Atong ipalimpyo sa atong grounds. Mamanig ka sa atong gihimot sa mga batanon. Pero sa unsang bahinan nga atong ipabati sa atong mga batanon nga sila kabahin o sila mahimong epektibo nga misyonero sa atong simbahan. Kaya atong hinungduman nga atong mga batanon, kung lakwanay lang man ang atong sultihan, sila katong dunay mga ligoon nga mga tuhod. Gusto pang maglakaw, mahilig pang mulakaw, mahilig pa kay ang ilang paglakaw, usaman ka, paglaag. No. Lakaw, laag. Pero sa unsa kanang bahina, nga alang ni ining mga batanon karon, makayon sila, lakaw, sangyaw. Dili lang, lakaw, laag. Kay sila ang paglaog sa atong nga simbahan. Sila ang paglaog sa ato nga katilig. Kung aniining bahina, doon ako'y gihiskutan ni nga aggression sa ato mga batanon, pero dili lang nipot sa ato mga batanon, kay kiniusap, doon na kita'y dako na tulubagon. Usa ni anak ka nang gitawag nilang pulong, chrono idolatry or adoration. Chrono ay
adoration of the future. Kanabang moingon kita, unsay bag-o maunay atua. Unsay bag-o maunay atong tuhuan. So, dili nato ikalibon, gusto kita bag-o. Diba? Walay dili nato dili nga dili gusto bag-o. Bag-ong sapatos, bag-ong salina, bag-ong cellphone, bag-ong alot. Gusto kita bag-o. Pero kining krono idolatry, mao nga ang atong tuhuan, mao lang kining bag-o. So what is best is what is recent. What's the newest? And to be always updated and keeping abreast at times. So ang bag-o, mo ka ng ilang nakita. Atong nakita. Umoy ni tanga, kining mong atong nakita. Ug dili nakita, mamalando. Nga dili di ay tanang bag-o, maayo. Dili tanang di ay bag-o, mudala ka na to, ngadto, sa giisip na to, nga, maayo, bag-o. Kini nga mindset sa mga batanon, makita na to karon. Panalitan, nagahisgot kini kami niyoon, diha sa simbahan. Makabantay kami karon ng mga kura paruko na to. Nga kanang pagpakasal sa simbahan, aron kuno gitawag updated, upgraded, nga sa dili pa ka magpakasal, kinahanglan kag, no? Kinahanglan kag dunay gitawag prenuptial na mga photoshoot, no? Gabantay siguro mo anak, uban sa inyong mga anak. Photoshoot, no? Aron lang ba ko? O kuman usab kasal, dili pa na padulong sa resepsyon. Doa pa na dito ka picture-picture, doa sa bermudahan, kasabutan. O uban pa, ano naging mo nung kay to keep abresa sa panahon? Bato. No? Kamupon ng mga ginikanan, okay na nagwain mong ang gasto, ilang yung itikuman. Pero usahay pili na kita na ang question. Kaya kita, para na sa mga bata. Pero minami, this is part of the chrono idolatry or adoration of the future of sa iba. Now, lalo na usap niya na nga agresyon na ito na itong makita, kinigitawag na ito o what is right? What is right versus what we would now call gift gasa? Nadala kita ni ining una-una karon nga kita dunay katungod. Muna nga isod kita human right, ecological rights, ug uban pa. Ug dunay mga gitawag nato ni ining nga mga pagtuis. Nga ang tao mo ingon sa siyang kaugalingon, ako ning lawas, doon ako'y katungod kung unsay buhaton sa akong lawas. It is my right. Dili niya, it's no longer as a gift. Og tungod kay ako ning lawas, nga bang magbuot man? Magbuot man ang simbahan kung ang usang kainahan na buntis o gusto na niya ipakuha. It is my right. May nai. Now, kini sa with your respect sa gitawag na itong LGBTQ, no? Pero ano hinugduman? Ang pagkalalaki o pagkababae o sa kagasa, ang lawas o sa kagasa, na ano mang magbuot na ako lalaki, magsalinan mo binabay. O dili na po na natin badlungon sa mga ginikanan, kay lagi, maoy uso, mula itong makita. Pero dili na itong makita niya. When we speak of a church that goes forth, na itong ipabating nga sila na hibuban, na hibusa ka na itong dili na itong kinipag iyon. Kung asa ka masaya, suportahan. Taka. Dili. Kaya ang itong kalipay, dili
man yan ang kalipay nga atong gipiguha, pero ang kalipay nga mugawa, mudala ka na atong nato sa kagawasan, sa sala. Munang, may ining maong debate, nga may niyo ano, ako ning katungod, iniwi ang Ginoo na higugmag ka na ako, bahala na ng mga segisulti sa simbahan, dilideng na we atong tuno. Ang atong tuno mo nga, ang kinabuhi, ang lalaki o babae, usang kagasa. O niining pagkagasa, unsa man ka ang imong gitawag, no? Di na makita nato na ang pagkagasa, mudala ka nato sa pagsinati niya ng gugma na makapausab sa tao. Na mupalingkawas sa tao, gikan sa salat. Dili di ay ang pag-iun nato, aw, okay na na, basta malipay ka diha. Mao kani ang atong simbahan. When we speak of a church that goes forth, nga diin ang tanan nga nahimong simbahan bukas alang sa tanan. Sa pagsinatin sa gugma, ang maong gugma di ay magkapausog sa tao. Mao nga, bisan paningining tanan nga mga buhat nga makapalibay sa tao, sa iyang tuhuan, sa gitawag ron og ideology at ang hinumduman. Ang ato nga misyon mao gayon ang pagpasinati kanila ni anang simbahan, ni anang maong katilingban nga diin sila ang tanan adunay dapit, adunay lugar. A church that goes forth. So maunang ang belief ni Ana di ay kung di Ana ni ining maong tima sa ako mag-istoryahan karon, ang belief nga dihan sa ato di ay nga dinasig sa atong pagtuo, murabag ka ng giniyahan sa atong pagtuo, atong ipasinating kanila that they belong. Everyone becomes a member. Dili lang itong giisip dahil nato, no? Ating katitapilan sa BSC, din ka makita sa kapilya, panahon sa pagkibi, dilip ka sako. Pero ang paninguhan nato na sila mahimong sako, mahimong aktibo, dilip pinaagi sa itawag nato nga mga palisya lamang, pero dinasi sa kasing-kasing na ato gibungsa. Paliwag next. Again, on this context, kini labi na ka natong nangalagan sa simbahan. Kini ang pulong ni Papa Francisco diha sa usa ka dokumento nga titulo Amoris Laetitia, The Joy of Love, The Joy in Marriage. Nga mayon siya, niining panahon, diin kita nagamhan sa mga teknolohiya ng mga advance. Makita nato dihang sa pamilya, nga ang pamilya mahimuunta kining dapit sa paglaon. Kay kadha mga batan kong karon, nga dali ramawan-an sa paglaon. Nahatong sa exam, wala. Depression ang ubang nahiko. Kabulagan ng kuya. Huwag na dayon. Ang kalibutan nag-unko. Now, ingon si Papa Francisco, this does not mean that preventing children from playing electronic devices. Kahit kanin electronic devices,
nahimo naman karon atong patingaw. Ang batang buhilan, no? Imo pasalidaan. Pasalidaan nato. O tagaan nato sa cellphone, tablet. Inana ang ato karon. Nga pamaan. Ngayon ang bahina, unsa may mitubo sa bata, unsa may miumol sa iyang kasing-kasing muna-muna. Miumol sa usa ka bata, nga unsa iyang gusto. Maangkon, diha-diha dayon. Diha-diha dayon. Mao nga, dili na dayon ang bata. Dili na dayon ang bata. Magkapaabot unsay gustong panayon. Mao nga, niinig mahina, miumol sa bata sa usa ka bisyo sa gitawag na dayon o wanting it all now na bisyo. Akong gusto, mao'y matuman. O akong gusto, diha-diha dayon. Pero sa kasinatian sa ginikanan, mao ni inyong masinati sa mga kabataan. Nga ang mga kabataan, kung dili hatagan sila gusto sa mga itabo, dali ra manglubog. Mga bata din ang lubog sa ginikanan. Dili sila gusto na ilang gusto, dugay ihatag. Pero suduan ninyo ang mga bata. Tawagan ninyo ang mga bata, di ba, dugay butuman. So kung dili sila gustong buffering, kanang pulong buffering, no, na dugay pa, no, na makita ang salida kay minus ang koneksyon, pero kung kami musubo sa mga bata, ang buffering maklaro. Dili mutingog dayon, kung mutingog, may day unya na, ganit, nga kasinagin. Mao nga di ay ang bata miumol niya ng wanting it all now nga bisyo. O kianang mong bisyo, wanting it all now. Gipakita ka nato nga miumol kini sa una-una o kasing-kasing. Labi na sa mga bata kong karon nga diin, kanang buhat sa kaminyon, nahimo ng ordinaryo nga pagkabuhaton. Kaya lagi, wanting it all now. Nahigong magkalako? Nahigong magunimo? Ano? So, kanang pulong dayon nga mansari nga kanunay natong madugong. Mansari. Sa una din nga natong madugong kayo, kaya nga itong madugong anniversary. Happy anniversary. Ang ila karon kanang buhat sa kaminyon na ilang gusto ng buhatong karon pamansari na lang. No? Kaya hindi naman sila pagkabot o anniversary. Muna niya sa relasyon, mansari na ang mansari. Kaya nag-isip ng anniversary. Ang simbahan na nagapanaw uban usap sa mga batanon, nagatudlo ni ini nga ang simbahan sa kanunay batanon. Kaya ang kabatanon sa simbahan na usap diha sa kadaghan ng mga batanon nga may comprise diha sa populasyon. No? The majority, o matawag nato, that comprises the population mauman ang mga batanon. Bawa ang Europe, gitawag lugar nga minus ug paglaog, bawa na may batanon. Pero ang Africa, ang Asia, labi na ang Pilipinas, nahimong dapit sa paglaog. O mabusap ka na, niining atong panaw, a church that goes forth, mao nga atong ipasinatin sa atong mga batanon. Nga sila, nahimusap. We embrace. Ang ipasinati ang mga batanon nga ang pagtuo dili di ay usa ka kinaraan nita ang kinaraan na inyong buhat. Pero ang pagtuo may makapahimo di ay nga sa kanunay bag-o ang atong pagnakaw, ang atong misyon kay wala o dili mangkini
buhat sa tao. Dili lang buhat sa tao. So, uban nato ang atong mga batan-on ni ining maong simbahan nga nagalakaw o nagapan. Hore ang ingono sa akong wali, kung ang relasyon gani diha sa binikanan o anak, anaalan sa paghatag unsay gusto, o dili, pagtudlo unsay sakto, paghatag lang unsay gusto, dili matudloan unsay sakto, ang batanon mo tubog, kahit ang ulo, kulang sa respeto, kay lagi ang ilang gusto mamoy natuwa. Gusto. Gusto. Niining maong conference on new evangelization. Nga siguro mahisuntan po ng unyang uban. At nung hinungduman ang pulong new evangelization, dili ra kayon bangko. Kung ang buhat sa paglakaw, isip usa ka simbahan, ang buhat sa pagkamisyonero, na imong kabalin sa simbahan, sukat pa sa sinugdan, ang pulong new evangelization, mitumaw, pinagin ni San Juan Pablo II na antong 1983, sa iyang address sa Latin America. Nga diin siya nag-iingon, ang new evangelization or re-evangelization, nga nagtungong, ngadto sa mga nasod nga mga Kristiyanos unta sa una pero karon dili na, o ngadto sa mga grupo o mga binunyagan pero nawala o nagkulang sa pagpuyo sa ilang pagtuo. So modernay nganong gigamit kami no evangelization o re-evangelization. Si Papa Francisco nagahisgot usab niini, no? Diha na sa Apostolic Exhortation Evangelism na mayon siya, ang new evangelization adunay tulo. Pinaagi diha sa itawag na itong ordinaryo na pastoral na kapangalagaran. Seeks to help believers to grow spirituality so that they can respond to God's love ever more fully in their lives. Muna na ang nukan, ang itawag na itong pastoral conference, alam ka na ito, mga aktibo na sa simbahan, pero kinita, muhalin ka na ito, bagong kusog, bagong kainit, nga upadayon sa buhat sa misyon. So, the ordinary pastoral ministry. Ang ikaduha, niya itong mga binunyagan, pero wala na nagapuyo sa tawag sa mga misyon, o wala na nagahatag o kahulugan sa ilang pagkabinunyagan. Sa kanan lang ang binunyagan, kamahin ay nato aron sila ato nga mapabalik o mapasinati balik ang mga kadasan. Of course, no, katong wala usang nakailapan ng Kristo. So, ang new evangelization nagagikan ra usang kanan mihangan sa sinugdanan, sinugdanan nga apostolic mandate ni Kristo ngadto sa mga tinunan, panglakaw. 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 Nagsugod ko ni atong pulong nga si Jesus nagalakaw sa lanaw sa Galilea o nakit-aniya si Andres o si Pedro or si Simon. Now, ako kining kapuso niining usap ni Simon. Atong hinungduman niining maong kasinatian sa pagpadaghan sa mga pan, multiplication of loaves, si Andres kantong mayon, nga dunay bata,
nga dunay lima ka pan nga sibada ug duha ka isda. Pero mag-unsa man ni alang sa daghan nga mga tawo? Si address. Mag-unsa man ni? Pero unsa may himo ni address? Duna si pagduda, hidawet, mag-unsa gyud. Pero iyang gidala, ang nakadito, iyang gidala gihapon ang bata ngadto ka Jesus. Og dito nahimo ang dako nga gitawag nga milagro. Nga kinahanglan nato nga sundon sama si ni Andres. Who doubted but still accompanied the young to Jesus. Mao nga niini nato karon nga bagong framework nga ang atong tinguha nga mupabalik buhi padasig sa atong nangamangan na andan o nasugdan sama sa atong gamay katilingban na simbahan o ubang pang mga tapang alagaran ang atong naging tinguha madala nato ang katawahan nato kanisus. Mao ni kanunay nga anaa sa atong Ginoo. Ang mga kabataan, ang mga wala na natong makita sa atong mga parokya o kapilya, nga diin kita. Kita atong mahimo kun kita ni kamuna-una nga ako binunyagan. Ako misyoner. Ako binunyagan aduna ko'y taas sa ako silingan. Ako binunyagan, ako gipadala. Kung dinha ni anak mo ang pagsabot, kita ang simbahan nagapanaw, nagalakaw diin kinibukas. Bukas aron kini mupaambil, mupasinati ni anang makaluwas nun nga gugma ni Jesus. Busa, panlakaw kamo, ubanan sa diwa, bisan pa ni anang itawag nato, uban sa atong mga tawhanong mga pagduda, sa atong kapasidad o abilidad. Apan, uban ni anang maong pagsabot ni Andres na dala niya ang bata ng Jesus. Kamu ang bagong Andres sa atong nga Jesus. Nga mudala sa katawhan ngadto ka Jesus. May puntan o daghan sa atin. Salamat kaayo, Bishop. Okay, usap so atong pangpakan sa atong agent lab, ang atong pinalagang obispo, tanan. 1, 2, 3, amen. Welcome gihapon. So, unsa gayud ta giingon ni Bishop? Ako binunyagan, kamo binunyagan ra mo? Ako binunyagan. Ako gipadala. Kita no kuno tanan, ako binunyagan, ako gipadala. Ingon na nimo tapad. Ako buhi pa. Ako buhi pa. Tapad. Ako buhi pa. Ikaw patay na. Jud. Atong inhale, sa daw nato tanan inhale. Exhale. Okay, ato bang sa tapad. Inhale. Exhale. So ako binunyagan kay binunyagan buhita tanan. Okay. Thank you so much, Bishop. So the local church of Dipolog is part of the bigger church, the universal church. So isa lang ang atong simbahan, no? Mao ang Katolikong simbahan. And we are very happy that none other than the cardinal
that Cardinal Antonio Luis Tagle is greeting us today to express his joy and oneness with our vision and mission. After all, as a church, we are all called to belong, believe, and become. Sa ganito, belong, believe, belong, believe, and become. My dear brothers and sisters of the Diocese of Dipolog, warm. My dear brothers and sisters in the Diocese of Dipolog, warm greetings and blessings of joy and peace from God. I would like to congratulate you on your Dipolog Pastoral Conference on the new evangelization. How I wish we were there to share with you and to be with you as you mark this important assembly. And we are all called to look at the signs of the time, to respond as disciple missionaries of Jesus Christ, and given the changing world, to venture with humility and with courage on new methods, new expressions, but also renewed fervor. And we put a lot of hope on you, the Diocese of Dipolog. With God's blessing and your goodwill, I'm sure you will experience not only during the conference, but all through the years, the secret and the mystery of your faith. Belong, believe, become. God bless you. Lagway no nga ang ato ang pinalambang Cardinal Tagle na dyan message para natong tanan. So, salamat kaayo. Usa kini kagasa, gikan pa ni Bishop. And to formally launch the vision mission that we are all to embark for the next 3 years and beyond, may we call the Bishop, assisted by the Diocesan Ministry Directors and the Vicar General, Father Joel Monte de Ramos, to come on stage to roll out the Diocesan Pastoral Framework. Tanan. Akong gitawag ang mga pare, ng mga directors sa mga lain-laing ministries, sa director sa K1, mga ministry sa K1, K2, o K3, sa pag-ari. Gikan sa Diocesan Vision Mission, belong nga mamahimong tinuod nga katilingban sa mga tinun-an ni Kristo, that we would become authentic community of Christ disciples. Believe nga maila pinaagi sa pagigugma sa Dios ug sa isig katawo. Diha sa panghimamat sa nabanhang Ginoo, diha sa Eucharistia, characterize by loving God and neighbor in our encounter with the risen Lord in the Eucharist. Become, kami may pili sa pagkasimbahan sa kabus na nagabuo sa kaluoy o puangod alang sa tanan. We opt to be the church of the poor, outpouring mercy and compassion to all. Ginahanaw. Thank you.
And now it is unleashed. Pero ato nang gibuhian, ato nang gibuksan kini nga maong framework nga nanghinaot kita, nga mo'y mugiyang ka na to, nga to na sa 2021, sa 500 years of Christianity, and beyond. So belong, believe, become. That we may be all one. Salamat kayo, Reverend Father... Severo Caermari. Most Reverend Severo Caermari. Sorry. Asan ang bulan? Agi na sa ka-excited kayo nga na-unleash na yun ang bilong bilibang pagkang among mga dugan. Tuk-tuk-tuk-tuk. Grabe yun. Usa kini kagasa. Thank you, Lord. Pakpakan na kong Ginoo. So, karong tak na ha, atong tawagon ang youth. Ang atong mga pinili nga youth sa Binyan, Manukan ug Pulo, sa ilaang pagsayaw, pag-animate sa official theme song sa Belong. Unsa to? Gikan sa Belong, unsa to muna? Belong? Bali? Pas-pas mo, pas-pas. Hindi ko ka-appel ba eh? Wow! Wow! Lost in this place where many are wanting, in this place where many are lost, separate from the love of Jesus.
So, nalungog na gid ninyo ang atong official theme song para sa atong Belong Belong. Napunta ka makatugtog sab na ninyo sa inyong pagsatagsak sa mga parokya. Ug karon, sa dili pa kita musunod sa sunod nga topic, nasaktay gamay nga question and answer portion. Kaya ito adyong lantawon kung nabagyo'y nakuha sa giingon ni Bishop. Sakto ba, Ate Jansen? Yes. So, na question sa Ate Jansen diha. Unsa ganin ang unang question diha? Sige. Tanaw na mo akong naminaw ba dyan mo, Bishop? So, first question. Who can share one key point from the Bishop's talk? Ang pang-price, Ate Mer? Ang pang-price, ganoon. Louis Vuitton na bag. Yes. Pinakamahal. Hermes o Louis Vuitton. Aniya ang akong microphone. Isa lang ang kamot. Repeat the question. Okay. Kinsay, makahatag kung usa ka punto gikan sa talk sa tuwang obispo. Aniya, nakablu akong favorite color. History na to atong ngalan, ma'am. Dayon, parokya na to. Ako si Mariter, Toto, Oves. Ang ako yung kasundi katong gingon ni Bishop na ako pinuniyagan, ako pinadala. Angel Cloud! 1, 2, 3! Woot, woot! 1, 2, 3! Woot, woot! 1, 2, 3! Amen! Ipakita na to, model ko nung kanay. Ipakita na to ang bagay, ipakita sa uman na. Louis Vuitton, mahalon. Sunod, lain pang question. Karon, kinsay makahatag o usa ka punto napod. Pero karon, gikan ni Cardinal Tagle sa iya ang mensahe para kanatong tanan. Diri ko sa likod, kaingon man si teacher na sa likod daw magtabi. Punto daw, punto nga but ihatag usa ka punto gikan sa mensahe ni Cardinal Tagle. Nakadungog po tatanan ni sa gili ka itong klaro, no? Naatiri, Ate Mer. Siya ko na lang. Pangalan o parokya mo? May buntag sa tanan ano si Ani Millones sa Siokon Parokya. Ang ako ang nakuha sa mensahe ni Cardinal Tagle, na kita ko na mo venture with humility and courage para mabuksan na ito ang atong kasalanan. Para mapapisyon kita sa bulan sa Oktobre and all other months. Bakpak! 1, 2, 3! Woo! Woo! 1, 2, 3! Amen! 1, 2, 3! Amen! Keyword, humility. Adara Hermes. Gabag. Aron, ang atong pangutana. What does BBB DPCD mean? Unsay kahulugan sa atong panagtigong karon, dili ang unsay meaning. So, I feel yung definition, but the meaning of our gathering today. Sa laktod pang pagka-istorya, unsa mag yun ang hinungdan ani ato ang nasa na ang karon dili. Dili lang ang BBB. Sa ganitong BBB? Belong? Wala tayo ipamahal. Busog, what's itong BBB? Belong, believe, and become. Dipolog Pastoral Conference on the New Evangelization. So, unsa may ako itong nakuhaan? Yes. Nag-una pa. Ayun. Nainisa. Ako si Carmel Kaimba. Parokya sa Dipolog. Ang BBB mao ang Diocesan Pastoral Framework. Diocesan Pastoral Framework mao ang panag ang framework ang skeleton sa church nga dapat iumol nga kinahanglan siya ingon framework. Bakpak! Isa ka lang! 1, 2, 3! Woot! 1, 2, 3! Woot! Woot! 1, 2, 3! Amen! Last na question. Di ba nagdungog ka man ako itong maalindot na theme song? Karon kinsay mga mention of line or phrase?
gikan sa BBB theme song. Gawas lang atong bilo. Yes. Bilo. Aside from that, dili na to makayaghatag og pagtanan. Sige, kinsa. Kinsa'y makahatag og linya or phrase gikan sa kanta. Asa ka og dili lang linya, iya mong sayawon. Unsa ka? Kantahon po, Dati Mer. Kantahon po? The time has come to belong within the heart. Then we stand witness. Stand witness. With action. Kuya Jean, actually, Kuya Jean. I choir, baby. I choir? Kasi ikot yung tingog. The time has come to belong, believe, become. That we stand witness to the grace that we are blessed. Okay. Yeah. Kinsay gusto makadawas mo, Hermes siya. Ito kayo na parang kay Kuwana na with action na yun ni. O with action. Sinigyo ka sa tunga, ma'am. Sinigyo ka sa tunga, ma'am, kay. Ikaw yun ang pinakalas. Ako si Avery, ikan sa Sarawai, mga parokya. The long believe become what church, what faith, what mission and love. Amen. So ano na kita lima ka mga midaog o Hermes, Chanel, Louis Vuitton na mga bags. Kung ganahan mo makabag o ingon ana, tubag lang mo sa mga pangutan na kung niya nakon na pe. At so, tagalan kami ngayon si Father Gani, kay siya po at mo'y nag-train para sa umaabot ng ato sa inyong mga kapilya. Gitrain dito sa St. Mary's Theology. Maayong buntag sa tanan. Nagtuo gyud ko og mituo sa og gusto mo kamo sa kamatuo niini nga kamo kabahin di sa kaumulan sa pag train nato nga mahimong mga maayong pari nga unta nga maangkon nga kamo kabahin og mahimong kamo nga magtatabang. You become helpers. Doon ako nga presentation a bit short presentation, it could be like 15 minutes before the break. Kini igama namo nga murag in the millennial way nga pagkabuhat kinabuhi sa magpapari niya sa seminaryo sa St. Mary's Osamis. Medyo ang iyaag yun niya para sa as diocese, pero doon na pa may gihimo nga para yun sa mga dioceses. Muna nga ang bishop na natiha ang archbishop of Osamis. Pero pwede na ito na nga ipahaom sa tuwang diocese. Usa, sa dugang para akong explanation, later ato ang kanawang una ang video clip.
sa video, kanina sa bangkak na sa atong break. So sa mga kaihiwan, manibang na. Other formators. So far, sa formation ng team karon, very approachable, very loving, very concerned. Wala din ako personally nabati ng sila mga formators. Tungkol kaya ako nabati ang ilang pagkaamahanon, ang ilang pagkasuot kayo sa ilang mga seminarista. No? Is there a need for praise? Yes! But we have short days of praise. So specifically, ako ng trabaho is I will be managing fund. I will be responsible for the resources that kinahanglan sa seminary. And I reviewed the fiscal budget for 2019 to 2020 on the sources ani.
Una is deacon support and lodging sa mga seminarista, which is 4,500 per seminarian, and at present natay 40 kabo seminarians. Modeling support gikan sa dupit, nagkamok sila o pamaagi na para regular yun ang support sa seminary. 35 peso per family per year. Importante man yan, ang support ng operation sa seminary kaya without the support, ito yun. No, kay aside from priest working here, nakuntay 9 personnel. The budget for food mo yung pinakadako yun actually ng expenses. Kung di naman tayo sila mukaon, dako kayo yung saving. Kada bulan yun, 150,000 ang kuha. Last, of course, we give them access to information on the services. We also provide them professors. We want the seminarians the best of Kumredesan sa akong matawag na seminary. For seminary support. Isang laman sa managlahi ng mga background, family background, orientation. Panaanagya po ang kahilasaan tungkol sa usa kagamko nga mo ang pagpare. Nakita na po sa mga seminarians na they're giving a lot. They're saying goodbye to their personal dreams. Yeah. Nila mga families, no, nagkakong hopes para sa iyo na but they choose to follow Jesus. Ang handlong yun na mo, kini sila tanan, magpabili ni sila. Hindi na sila magawa sa tao. Until such time na they will be ordained and they will be ready. We have been medyo at-lisod, nagkabaming ngayon-nahuna, nahitungod silang kaugalingon, pag-iuban nila, proseso sa ilang mga limit, mga issues in life. Kunya, mag-una-una pag-ibig, kung sa'yo among kanon sa nung bulan. So, mo na yung one of those kanon. Sige, mag-ibig na yung mag-ibig sa nung bulan.
the 35 pastors actually is initiative sa mga bishops. It's the initiative of the Dupi bishops, the Dipolog Busamis Pagkatingan ng Marawi, as a support to the St. Mary's Theology. 35 pesos per family, per year, na dapat natapang sa seminaryo alang sa pagpadala ni ini. Dili lang ni karon lang minangsugod ni ini. Mga siguro mga dugay-dugay na ni, dili lang po kung kakuan o mga pila na may kato eh. Aron po nga makabalo sila nga ang kaming mga taga-kapilya, nga mga leader, nagpunaan ni tungkol sa aron makatabang nila, aron po sila mapagkita po sila sa ilahang gana nga magkuhan sa kay dili dahil sila ra ang nagkuhan ini na aday daghang support nila. Actually, kanyang karoon pa po natahibalo about ang 35 pesos. Gamay na dito kayo ng matabang kung ikumpara sa uban ni kang nagpahayo. Then, okay kayo ko ano ng 35 pesos kung pwede man ganit, 100. Ang tanaw ko sa sitwasyon sa simbahan, ang kinahanglan din ayuda ang atong barukya. Aron siya mo dako, mulambo, may plates ko o 1,000 kada bulan. Ako, kato pamilya, willing jud nga musuporta sa 35 pesos para sa mga seminaryan. Kay para man po na sa ilang kayuhan na doon. Nagkinahanglan po po ito ang naasa mga seminaryo. Kinasayo jud ko, kulang jud kung ilang panginahanglan na pinagod sa pagkaon. Kinahanglan kita jud nga mo ayuda alang kanina. Kung naapang may labaw pa may katabang sa 35 matag tuig, mas labing maayo. Nagahangin ako na mata kita o 50 pesos para sa itong mga seminarista. Ang 35 pesos ay annually para sa mga theologians nila sa St. Mary's Theology. Huwag ang 15 pesos isa atong ihatag sa mga college seminarians dyan sa John Paul II College Seminary. Suportahan nato kay pinaagi niini kita matabang sa simbahan. Kung pinaagi niini kita ipadayon na adunay mo alagad ka nato. Ang pagpangalagad, anagayon sa pagtabang, hindi lamang pinagi sa pag-ampo at sa matabangan, pinagi sa pinansyal na pamaagi na mao ang annual contribution para sa mga seminarista na nagkantidad o 50 pesos. Salamat. Kung maayon ang adlaw na itong tanong. 50 pesos, okay kayo. Pero kung sobra, mas maayo. Mas maayo. Salamat kayo sa pagpaminaw. Nasayon ko nga, nasayon naman ng 35 pesos per family per year. Atong ipadayon yung daghan kayong salamat. Salamat, Father. Karon sa dili pa nato pagasugda ng sunod na to, ihangyo namo ang tanang mga kaparian at mga pinagamparin sa pag-ari diri sa atubangan kay sa makaduha ato nausab nga sayawon manindog gayon ang tanan atong sayawon dungan ang atong theme song sa Belong Believe Become. Ihangyo mga pare anita sa mga atubangan. Yawhan na mo ang kanang pari. So, diri lang ang mga mahal na obispo. Diri lang yung sa ubos. Sa ubos mo? Pila lang. Kamoy mag-lead, ha? Ayos. Youth. Then, mga tao, dala na po nila itong practice o kanta kay kinikata ang communion song. So, i-compose ni siya, original composition para sa awit sa kalawat o pwede po din inyong himuan o inyong ang kaugalingon ng mga MVP, no? Para sa inyong pagsatagsak na parokya. So, tingtong tagtanan, apin yung kanta, musundog ta sa itong mga youth animators. Tingtong aron ang itong mga tubod dili mga lock. Ang proceeds di ay sa ato ang evangelization t-shirt mapaingon sa atong pastoral diocesan pastoral office. Tanan!
karon mag-video ta. Kitang tanan, mingon og belong, believe, become with all our hearts and with all our souls. Okay? Sige. Agyang yung mga pari. Aslam Bishop, ang Vicar General, si Father Salvo, Father Norbs, guban pa. Sa pag-ani sa tunga para sa video na to. So, dirin ato bang tanan? Dayon para kusog kaayo kita tanan maglungan yung storya. Okay. So, closer. Kisa yung mag-video. So, wala yung kakawal sa mga. Sige, closer na. Kisa yung mag-video. Ask mo yung mga. One faith, one church, one nation. So, practice na ta. Everyone, let's say, belong. Abduction ba? Wala na kay Anne. Abduction, abduction. Final, ready! One, two, ready, go! Belong, believe, become! Yay! Thank you very much! Salamat kayo! Kung moingon mik belong, handshake sa kauban or haluga ang kauban. Oh! Sige na, wang tapad. Pwede ba? Makakakyo? Yes? Yes! Okay, so kung believe po, itudlo sa taas. Itudlo ang taas kung believe. Believe. O niya kung become, anak, cross. Then if feel sa imong kaugalingon. Sa ang ganito, pag belong, halog or halogon, handshake. Tapad or handshake. Yes. Kung believe, okay. Kung become, okay. Sige daw, belong. Ah, dilita na naging handshake, dilita na ng halugay. Believe. Ah, dilita na nag, oh, very good. Become. Believe. Become. Believe. Belong. Belong. Believe. Become. Okay, karon. I-action natin dyan, Sen. Kita mo yung misturya ko kung sa iyan i-action. Okay na ba? Okay, so katong belong ha. Kitang duha. Believe, cross down. Okay, sa tunga na dyan ko. Sige, tunga ka para makita. So kung ako i-action, taas ako daw. Sige, ang mga reaction. Dapat kusog ha, believe, cross down. Kusog ha? Ati Mer, ang belief daw, since we believe in Christ Jesus, so dapat daw, ana. Cross. Ah, okay. So, sa balik ang belief, yun sa taas. Cross. Sige, kita pa rin believe. Okay, sige. Ang mga reaction ha, kamoy ingon unsa. Ani ang dagway. Dili gyud no, so kinahanglan gyud. So kita tanan belong. Unsa ang action sa belong? With pahiyom. Believe. Become. Karon kay buhi naman ta usok, ay buhi man jud ta kanunay. So, sa wala na yung paglangay, ato ang dawaton sa masipang pakpak ang atong pinalangga ng mga kaparian na mao silang Father Joel Agan o Father Ruin Roy Salvo para sa the melting of law and love. A round of applause, please. Like, ha? Ano ka, Bibi? Naka-like. Kailasag material.
Gusto ko sa salbo. Kaya laman noon. O sige, ako mo man untang i-explain ng BBB. Pero abin niyo karon, doon natin libre ng ipanghatag. O pinagian na masabta ninyo o samot ang ato ang Diocesan Pastoral Framework kanang gikan sa atong obispo ng mga bulan. So mao ka na ato ang mao ka na ang unang issue sa ato ang Diocesan Pastoral Official Pastoral Bulletin of the Diocese of Dipolog. Ang atong Diocesan Makalipangkay usa na katuig, dili na binulan, 100 pesos. Karon ra na, susunod, 120 na. Dayon, ipuli na to sa katong sa una ng makalipangkay ng binulan, pero karon bi-monthly, kana na ato ang bulan. Mauna na ang inyong dumdumon, kausa sa duha ka, bulan, ug ang mahipatik diha tanan, mao ang adunay kalambigitan sa atong misyon. So magtigom na din mo o 10 pesos, no? 10 pesos para na yan ang usa ka kopya. Bulan. Buha. Og lihok alang sa Dios. Nag-iskot o palisya. Pero iyang iklaro na ang pinaka-importante na mao kayo yung muntimon ka na ito. Mao nga ito ang vision, mission. Mao nga, kung atong tanaw ng vision, mission, daghan siya, taas, sumala sinong nakita niya sa itong tarpulin. Pero kung atong siyang tanaw ng pag-ayo, naghubad kining usarag yun kapulong. O kining maong pulungan, gikan sa Genesis, taman sa Revelations, sa libro sa itong Biblia, kining pulong nga usab nagsumada sa mga sugilanon sa kaluwasan, sa sugilanon sa kaluwasan, nagisulat yan sa Biblia. O kining mao ang love, gugma. Mao nga buot ipasabot, the melting of law and love, matod pa ni San Pablo, wala kita luwasa, pinaagi sa balaod, hinoon ni kontinar kita, pero pinaagi ni Kristo Jesus, na mao'y nagpadayag ka nato sa gugma sa Dios, naluwas kita sa kaulipnan sa sala. Mao nga kung kaniadto sa daang testamento ang makasala gamitan sa balaod kundinahon og silutan sa bag-ong testamento diha sa gugma ni Kristo ang makasasala nahisalaag tabangan agakon pahiyuman dagkon pagbalik sa simbahan ug mao kini ang espiritu. Mao kani ang nagpaluyo niining palisiya nga ang usa ka minister o usa ka leader o usa ka pare gikan sa iyang kumbento gikan sa iyang panimalay isip misyonero ang palisiya mo'y mugiya sa iyang tikam sa iyang una-una sa iyang pagbati aron ato sa nakasala sa naluya sa nahisalaan nahilayo sa simbahan. Ug ang mauusap ng palisiya, mao'y mutudlo niya, karon katong nahisalaag, dadpon niya pagbalik sa simbahan. The melting, ang panagsagol, pagkalanay sa balaod o gugma. Ug mao kini ang espiritu, mao kini dinhi nag-aangkla ang atoang palisiya. So karon ako lang ning i-present dire. Dayon mo comment lang mini Father Salvo sa mga nabagbo. Katong karaan, as is lang, ato lang i-pass through. Aro lang makita ninyo. Sige.
Huuna, kining atong palisya, alang lamang sa mga pinunyagan, mga Katoliko. So dili nato ipusar sa mga dili Katoliko nga moanha sa atong parokya. Dayon alang sa nag-edad o 12 pataas kang iyahang pabinsan ang iyang pangisip, murag igu-igu na nga makadawat o makasabot niini. O sa kinatibuk-an, kining maong palisiya giandam sa usa ka komitiba apan ang naghimo gyud niini og mideklarar nga mao itong sundon mao ang obispo. Mao nga kung duna kitay mga kalibog, mga pangutana, ang tanan adto tubagon sa atong obispo. O kun aduna siya'y pari nga iyang sultihan og suguon sa pagpasabot niini. Okay? Sige. Okay na siya. Dire na ta sa unang sakramento sa bunyang na. Ang mga sakramento kay bunyang. Pwede na itong kasahod para doon na mo yung participation. Makita ba diha? O, sige, basa. Ang bunyang. Ang bunyang tao, ang bahan sa talang sakramento. Nagwagtang sa talang mapanunod, nagpasaylo sa talang mga sala, naghakaw sa grasya sa pagkasinagop ng anak sa Diyos, naimong sabot sa simbahan, at naimong manunod sa kinahanglan. Muna, next. Kabalo na ta ito, kay mag-lecture ta ito. Karon, kinsa man ang bunyagan. Kay usahay mo ni pangutana na ito, angay ba ng bunyagan, Pader? Ang tubag, unsagi pamaagi sa simbahan, basta way bunyag, bunyagan. Period. Sunod. Apan, kay ang bunyag, dili raman ka mo ragadawat o dulaan, sumala atong-atong isay-isay dire ipadayat, daghan man kang nadawat ng mga kaayuhan, mga grasya, gahong, nagkadawat man ka gahong, kinahanglan na maatiko ka mo gamit sa maong gahong. Munang dun ay mga pag-panganda sa pagdawat ni ining maong sakramento. Karon, atong basahon, ang kahimtang sa managtiayon sa mga ginikanan, sa magpananglit sa dili kasado sa simbahang Katoliko, kasado sa laing sikta o reliyon, dili Katoliko, o katong dili makasal tungod sa permanenteng babag o guban pang kahimtang, kinahanglang dili kinihimuong babag alang sa pagbunyag sa mga puya o mga kabataan. Maong gisunod sa itong obispo ang balaod sa Universal Church, walang diyo'y balibaran sa gustong magpabunyag, apan atong andamon aron magamit niya pag-ayo ang iyang gahong na madawat niya sa bunyag sa iyang pagtubo isip misyonero, isip Christian. So, no. Okay, kinisya. Murag bakunin. Alang sa mga sakop, atong basahon, alang sa mga sakop sa banyang dili Katoliko na gustong magpabunyag, pangayon ang pagtugot ikan sa ilang ginikanan kung wala pa sa hustong Panginaron ang kabubunson sa mismong hingtundan kung anaan na sa hustong Panginaron. Sunod. Amo na to. So below 18 na ay permission sa iya ginikanan. Ang sitwasyon ini kana bang na ibata ang nagpuyo sa iyang lula o sa iyang silingan o kisa iyang ipuyan na dili ginikanan niya active na kayo ba? Sige, simbaan na niya. Gusto po na bunyagan unta. Kung ubos og 18, atong ipananghin isa sa mga sa inahan o sa amahan o nilang duha. Pero kung lapas na sa 18, pwede na ang bata mo'y mo-design. O kung ang edad 12, isunod na dayon ang sakramento sa kumpirma. O karong bago, ako na lang idugang, kay wala pa man inasuhat dire, kung padulong, taas pa sa 12 o niya padulong magpakasal, pwede na po na siya diritso. Nagitugot na sa atong obispo. Nabuhaton sa mga patrikura lamang. Okay, so. Okay na eh, murang wala na eh.
So kung tinig-an ng mga bata, doon ay proseso sa gobyerno. Unya, katong resulta sa record sa gobyerno, mo'y atong basihan sa pag-ila, sa pag-record sa mga sa information sa mga bata. Okay ni siya, pastoral, no? Pastoral ni nga rason na kung magpamunyag, mas nindot yun nga naunta ang inahan at amahan sa bata. Apan, kung doon ay mga kabilinggan, nilarga, nadaot, uguban pa, at least doon na ang usa. O kung wala yun silang duha, unya, balit ang hinungdan, at least doon ay guardian o kinsay gitubutan, no? Na malihog, na mukuyog sa bata. So, mao ni espiritu ani sa maong balaon. Amo na ni siya. Sunod. Karon mangutan na ta, nganong pader nga lisod-lisuron man may, nganong na pa may seminar? Nganong dili man pwede nga bunyagan diritso tungod ni ining maong linya nga adunay kasiguruhan, adunay likuon nga paglaom nga ang bata magtugo niya sa katulikong pagtuo, mo nga doon nagidako nga mauban niya. Doon na po'y murag mo, ako mo'y mong padako ini. So mo to espiritu ato nga doon nagyoy mukuyog sa bata nga lain kung kaso wala yun ang mga ginikanan. Dayon kon ang katungiingon nga kun dili matuman mahimo nga iangan-angan ang bunyag o pasabton pag-ayo ang mga ginikanan sa hinungdan niini sa walay pagsupak sa dekreto sa obispo. Again, pastoral na wala lang bunyagi ang bata nya walay mo agak niya. So mo ni nagpaluyo ani. Pero kung dunag yung kay mga gusto gyud nimo nga pabunyagan yun, pwede ka mo adto sa obispo kay doon na po siya ay dekreto para nini. Siya raman ang magkapaluag-luag nini maong palago. Labi na kung dako-dako na ang bata. Manindog. Manindog. Padayo. Puro magawalik. Pero ano itong saan? Ang bata sa katolikong ginikanan o maski na sa dili katolikong ginikanan na nasa kakuyaw sa kamatayon, mamahimong bunyagan bisan po ng mga ginikanan mo supag ini. Nahibalo na tayo ni emergency baptism, wala yun na yung kondisyon. Basta naakaniha, imalat yun na ang bata, kuhang tubig. Wala yung kondisyon, ha? Kuhang tubig, nalimpyo, o niya, kuwari ang iyang ulo, pwede ni mo hinganlan, bisag mo sa iyong ingalan. Pwede pong dili na, kaya kadali-dali, nakulbaan na ka. O niya, ingaw ni mo, kung naingalan, Norberto, kung may ngalan, diritso na, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, kung sa Anak, kung sa Espiritu Santo. Amen. Kung mamatay ang bata, nabunyagan na siya. Pero mabuhi siya, danon siya dito sa parokya. Sunod. Mauna ni. Sige, padayo. Kaya karoon din sa pagpanganda, kaya murag controversial ni nato. Nga ka na bang naandan mo nato ng pagpabunyag, daghan ka ayong sponsors, ninong ninam. Pero ang tinuod yun ana, puyok-puyok roma ng uban. Ang tinuod yun sponsor, katurog yung makarga sa libro. O niya, nahita mo, murag atong istrikto ang tanan. Mauna nga dunay kagulian. So, aray sa ta sa unsag yoy, eksakto, mo'y atong implementar. So, kung kinsa itong maswag sa libro, na duha mo siguro na, no? Duha? Duha sila, no? Mora to'y ito ang implementahan sa requirements. Apan, dasigon ko dahil po itong uban. Hindi man itong makatambong special na seminar. Mo nga dasigon ang pari o kung naay formation team, nasa dili pa ang bunya, nga naasal tanan, tagaan o instruction, explain, isang mga 20 to 30 minutes pastoral care. So, lipay tang tanan. Wala na pagkiasa na itong tumong. Okay? Amo na siya.
So kini karon mo ni giingon ni Bishop. Ug nakahinobdong ko ini sa conference sa Mindanao. Asa may una? Bunyagan o membership sa BEC? Asa una, bunyag o member sa BEC? Oh, bunyag. Kaya ini kabunyagan mo, bisag pa ka magpalista sa tulda, membro na ka sa BEC. Kaya nga naman, ang BEC mao ang gihiwa-hiwa na simbahan. Kaya kung nabunyagan ka, member naman ka sa simbahan, member na ka sa BEC. Una kitawag potentially member. Doon na kayong kapasidad. I-actualize na lang dahil niya na pinaagi sa pag-uban, no, sa panaw, hangtod nga, mahimong higpit na ang imong pagka membro. Ang Katoliko nga pagbugos, amo na siya. Amen. Ang pagidaron sa mga hugos na dili mubo sa 18 anyos, nakumpirmahan na. Ang dili Katoliko, tugutan nga mutambong sa bunyan, uban sa Katoliko mga hugos, isip saksi lamang. Kini nga nung dili pwede mag-sponsor ang dili Katoliko, kay ang rason sa sponsor, magtudlo siya, unya, iyang krusan ang aktang siyang kinugos. Unya, ang imong imitar ito, Iglesia ni Cristo. Yung ito ang krus. Yung saan niya pag-krus ato? Mga dito na si Taplin. Ayaw niya ipa, kuyog. Katurag yung mga Katoliko. So, practical. Okay. Karon kanang mga nag-eskwela na ito, mga estudyante, ang mga taku-taku na, wala pa na kumpirmahe, o ba, wala pa na bunyagi, murag accepted sila kay nag-eskwela naman sila na diri sa ilahang subject, na sa subject na sa kurso. So, mangayo lang sila o pagmatugod, ikan sa D, o si bisan kinsa, na doon ay otoridad sa ilang eskwela. So, na. So, timanin ko ha, kanang nag-eskwela na diri sa itong Catholic schools, dili na sila i-require sa seminar. Gawa sa kitakdang takna sa seminar, regular, mahimong ipagayo ng seminar sa adlaw takna uban sa mga sabot sa mga ginikanan o sa mga hatag nini o inuyunan sa pura paroko o administrador. Ang hinungdan na ni katong reklamo nga ang bunyag na katong para sa tanan o ang seminar na ipahigayon, lisod ba maabdan nasa alanganin na oras. So karon ato na nang hinuwagan. Magsabot-sabot lang. Murag, okay na ni siya, no? Muna ni, wala ito yung kwanan. Kinig sa ID lang, pero ito panihimuunan o punod. So ID na ito, karon doon na na yung mga levels 1, 2, 3. Kaya kung mulaps na, mo expire na yung ID niya, balik at seminar, pareha nga rin topic, pura rataan na gadula-dula. So doon na na'y kung ano, magkataas ang iyang ang-ang sa mga ihatag ng mga topics. So, susunod. Okay ni siya po, no? Dahil mahagi yung ane, na klaro yun eh, ang bunyag, naagyod sa simbahan, naagyod sa kapilya or pananglitan niya sa katedral, doon natin dahil luna niya sa kilit, oratorium. Or sabay, ito oratorium may tawag na, no? Oratorium chapel. Pwede po. O upang lugar na ditugutan sa obispo. Okay, so lang. Akin eh. Nausok ba ni siya? Murag naanda na ni nato, no? Ang tuyo ani na kung pwede uta sa mga pari, sa mga parukya, magparehas na tanan. Oo, na yung kuanan. Unang ibutang nila. 100 per loyalty fee. Ito magpabunyag sila yung parukya. Kung wala mamiligro sa kamatayan ng bata, ang bunyag dili ganyan ipahigayon sa mga pribadong puloy-anan o panimalay. Parehating ganiha, muna na ganiha. No? At tugyong simbahan o kapilya. Gawas kung gitugutan sa obispo ang bunyag, dili ganyan ipahigayon sa lunsong ospital. Gawas kung ganyan ginahanglan, nanali o tungod sa tinupon ng pastorikan o pagatiman. Parehas lang. Okay. Kini siya, di man ninyo mamemorize. Puhon, diha sa itong bulan, ato ning imantala kanan. Para mo na yung tanawin, ako pirma na lang yung diritso. Ako na lang dahil itong pagmatuon na nabunyagan na niya, isang dili Katoliko. So, naan na rin daghan. Sige, next. Now, 14, sige pa. 20, sige pa. 20 city, sige pa. 20 city, kabuok. No?
o basin madungagan pag yun na. So pagkakaroon, 27 ka mga non-Catholics or mga Protestant churches na ginawan na ito ang inaambun niya. Sunod. Okay. Sa aglipayan karon nabahin sila. So murag ando na yung matawag na itong uring na aglipayan na susama yun sa ito ang pagtulon, ano? Susama-susama, labi na sa Trinitarian formula. Katong yung karaan. So katong bago ng aglipayan, pabunyagan usap sa Katoliko. So muna ni, ang explanation na ito. Next. Okay. Kinikumpirma nila kita problema ani. Unya kada pista, i-explain ko ni sa obispo. Ang ato lang problema ini kay mapakumpirma na kung kasunod na. Pero pag ang kumpirma na himong requirement kay doon na kay lain na kwaon, dili. Ang kumpirma mo reinforce sa bunyag. Mga nga inig yung tangkot sa bata na 12. Actually, 13 na siya, no? Makumplito ang iyong pagka 12, mudawat na yun siya sa sakramento sa kumpirma. Mugi na ito ang i-promote kay muna'y common, no? Nga case karon sa itong diocese. Maura ni siya, maura. Muna itong idana. Okay, yun yung magpakumpisal. Mula gina na ang sala, mura manig makababag pa na ito sa ito ang pagdawat sa grasya. Muna na gidasing, mas nindot yun na mura, i-require yun siguro kung pwede yun na magpumpisal sa diling pagong pirmahan. Dayon ang nagkugo sa bunyag, nindot po na i-continuity maupo yung pakugusod. Pero dili ni siya impusan, gidasig lang, na kung pwede, ipadayon, no, ang iyang pagmatuto sa bata, isip ninong o ninang sa kumpirmasyon. Karon sa atong kahimutang diri sa diocese, kinsa magyon ang magkumpirma. Doon ay bagong gisulti si Bishop at gihapon ang imantala diha sa tuang bulan, doon ay revision gamay, no, sa sumala sa atong naandan. Ato raw niya nang i-mantala diha. Pero doon ay, sa naandan na ito, doon ay revision. O saan ay, katong ang patrikura, pwede na mo kumpirma sa mga bukid, sa mga kaslunon. So, murag ka na mo ay nadugang. Sige, sunod. Okay. Kini siya ha, kay usahay magtungod sa requirements unya gikan sa layong dapit unya naa diri unya require ang kumpirma mo ba pagkumpirma siya unya dai kada kumpirmahan as because for convenience ba so karon gi require na nga mo present ka og certificate of no record confirmation na kwao nimo dito kung tagadiin ka na parokya murag bag-o ni siya so doon ay pamatuon wa gyud ka nakumpirmahin. So karon mao lang to idaga nato ato lang ipresentar ang detalye gyud ini unya atong himuon by vicario kubon pinaagi sa tong formation team o uban pod sa committee nga gitahasan sa obispo nga himo ini. O karon akong isunod si Father Salvo para sa sunod nga mga lagda. So kung ipaapa sa kumpirma nga sumala sa obispo ang patrikura kung dako ng bunyagan diretsoon niya o kumpirma. Dayon kung dunay magpakasal o pay kumpirma, kura paroko, no? Pare. Pero kung magpakumpirma lang, ani kung magpakasal, kumpirma lang, muadto sa vicar foreign. Kasabtan? So muadto sa vicar foreign, kay dunay regular schedule, ang parokya di ito adito, kura paroko ang vicar foreign. So nadirita sa kasal. Diretso sa Article 6. Si klaro na nino katisismo. Sunod. So tungod nini importante gayon ang paghimo sa pagpangandam sa tukma ang seminar. So kinahanglan kining spiritual formation seminar, kining Bible seminar alang sa lig-on nga pagsabot o pagpuyo
sa sakramento. Kining sa spiritual formation, muna ihatag sa ritaw na ito, pre-K na seminar sa Family and Life Ministry. Tunod? So kinahanglan nga katoliko lamang ang mamahimong sponsor, ang dili katoliko, mahimo nga mga saksi lamang. Actually, this is unique, no? In the Diocese of Dipolog. Kaya ang requirement sa canon law, witness ra, dili sponsor. Dili, wala kinahanglan na ang sponsor. Testigo ra. Munang bisa dili mo to o Ginoo, basta mo testigo, fights. Kaya testigo raman, no? Doon ay kaso ni anak, nga iyang ipadeklarar nga invalid ang iyang marriage kay wako na sa witness, no? Kay requirement, duha yun to witness. Karon ipagtanaw sa picture, no? Sa ilang kasal, na may isputoy. Duha. So katong may gihimo nga witness. So, asan mo dapat? Balik-balik. Gidasig usab ang mga mamahimong sponsor or wit sa kasal katong dunay ligdo nga pagpuyo o maayong ehemplo sa kinabuhing minyo. Sa ako nang giingon, dili ni siya requirement sa universal law. So gidasig, this means dili pugson nga magpuyo gayon sa ligdo nga kinabuhi. Sa ako nang giingon, bisag dili mo tuho Ginoo, pwede mahimong testigo sa kasal. Section 4. So alang sa pagsaulog sa liturya sa kasal, kinahanglan nimoon kini aron maangkon ang lalom na personal na kasinatian pinagi sa paghatag importansya sa mga liturikanong timaan ug simbolo sa rito sa kaminyoon. Tunod? Ang mga wedding planners or coordinators kinahanglan nga musunod ug mutuman sa hanay sa kasaulogan sa kasal ug aktibo nga moapil sa misa, no? Kaya itong mabantayan, basta tunay misa sa kasal, nang lingkod ra sila. Kaya ilang trabaho ko, no? Mamiksyo ra. O magpalupad atong murag helikopter. So, dili sila mo apil, no? Kunang dasigon yung nga apil, kaya apil mo sa misa. Sunod? Section 5. Sige, sunod. So walay espesyal o ordinaryo nga kasal kay maura ang panalangin ng grasya na madawat, madaghan man o usara ang kasdanon. So kung magpakasal mong 30 mo kabuok, maura ang grasyaha. Kung kamura po sa imong bana, maura gyapong. Kung ano mamili mong yugmahal? Ha? Aw, ganahan man mo. So, amura mong ubana, no? Sunod? Napa-napa? Bale. Kinahanglan nga ang tanang kastunon na kadawat na sa sakramento sa kumpirma. Actually, this is not an absolute provision. Nga naman, pananglitan, matod sa Canon 1065, ang katoliko nga wala pa nakadawat sa sakramento sa kumpirma, kinahanglan aw dili dawaton sa kaminyoon kung dili makadawat sa sakramento sa kumpirma, gawas kong dunay grabe yun nga kalangay. But pasabot, hindi man absolute, so ang kumpirma, requirement sa kaminyoon, dili? Dili. Pwedeng kumpirma, pwedeng kastlon bisag walay? Kumpirma. Panalita, dito sa Siraway, no? Nagkasal ko sa bukid. Nya, delikado man to kay Garrett Alert. Karon pag atubang itong kaslo na nihungong na ko ang babae, Pader, wala ba ko'y kumpirma? Kukiing na naman tamong atong magsyukon. So nga, gagubat. Nga, kaslo na ko, dili. So, gigamit na ko ng provision sa balaod na pwedeng kaslo ang bisag walay. Pero akong giingnan, inig aksyon naglinaw, dalikyat na po pagkumpirma. Amen? Amen. Amen. Ano ang balaod, no? Dili yung lisod-lisuron ang tao. Kaya nga itong tumong kaluwasan na itong tanan. Pero kung wala'y kalangay, wala'y ambos, hoy, pakumpirma yun mo. Sunod. Ang pagtakda sa adlaw sa kasal, pakigsabutan o bang sa kura paroko sa panahon sa prenuptial interview, human masumiter ang tanang
papeles. So muna gitawag og canonical interview aron magsakpan sa pare kung wala ba gyoy impediments o mga babag sa ilang kaminyon. 9, ang kastunon nga gikan sa laing parokya adunay permit nga gikan sa ilang kura paroko diin siya muhatag og linakaran nga klaro ra. Sunod. Ang kaslunon tawagon sa tulo ka Domingo o piyestang iglilihi sunod sa parokya din sila magbuyo. Kung tungod sa balido nga rason, dili matawag sa makatulo, mangayo og dispensasyon sa panalitan, gikan sa Dubai, Manitabo das Cathedral. Pag-abot, ilang kasal, next week na. Ino din mo na, sorry, di ka makasal kay tulog yung Domingo. So nailutsanan. Masay lusod, dagan dayon dito sa chancery kay mangayo dispensation sa obispo. Mananghit ba ngayon nga sabtala mi bishop? So pwede na siya. Sunod. Kadtong adunay valid o sa pare rani no? Sunod. Ang kasado sa civil kinahanglan nga moagi gihapon sa tanan nga gikinahanglan sa simbahan. Akong balikon nga naman anong magpakasal magi sa simbahan? Tungod kay kanang sa civil, nagsunod ta na kapakasal aron legal na ang kaminyoon. Pero sa simbahan, sakramento. Muna'y kalainan. Yung muna'ng muagi kita, no? Kung magpakasal ta. So kaya ang civil, murarag, wa makasal. So no, dirita sa Santos nga Misa. Ang kasaulugan sa misa maong lihok ni Kristo mismo ug sa simbahan. Sunod. Si Kristo ang Ginoo mismo pinagi sa pagpangalagad sa pare, mihalad siyang kagalingon, anaa gayo diha sa bayon sa pan ug pino, ngadto sa Dios Amahan ug naghatag sa iyang kagalingon isip pagkaon ni espirituhanon, ngadto sa mga magtutuo nga nahilambigit kaniya diha sa iyang paghala. Sunod. So lagda sa misa gawa sa simbahan o kapilya. Ang misa alang sa patay or wake mass kini pagasaulogon sa dapit nga gihayaan wake mass niya makausa apan kon muhangyo ang tagtungod mamahimo nga tugutan apan hangtod sa ikatulo lamang. So muna balaod karon sa atong diocese. So those who have not received the sacrament of marriage, funeral mass may be said in the place where the dead lies in state. So, balitan, doon ay namatay niya, walang kasal sa simbahan. Dito misahan sa ilang balay. Dito misahan sa ilang balay. Samtang naikausad din si Polo, gamisa ko, nalimot ko nga, waman manood sa office nga muling imisahan sa balay, kay dili imisahan sa simbahan. Yang iya mga anak, kay puro man sundalo. Pagawas na ko sa ilang balay, ila kong giatnan sa pader. Unsa mga rason dili imisahan among papa. Nang saan na pagtubagbay ng mga sundalo man to. Sabot ba pasabot? Ngayon ikamatay po na ang mama, di po na misahan? Dili na tinuod. Munang nagmisa po ro. Pero ayaw lang sa sipan, pero mato lang dito, pero tagaan o krito sa paglubo. Kaya actually, ang simbahan, dili obligado na muhatag sa funeral mass. Ang simbahan, obligado lamang sa funeral rite. Kanang rito. Pero nga namang pader nga dili sa atong diocese na may misa, privilege ka na nga gihatag kanina. Sabtan? Nga kanang privilege, entitled ta dili. Dili oi, privilegio ra gud. Ang funeral rite, entitled mo mangayo na ihatag ini pader kay katungdanan ni ninyo o katungod ni namo nga mangayo ani. Kung balikon, funeral rite. Funeral mass, privilege ra. Nasabtan? Parang paro ba? Sunod.
So kinsa may dili pwedeng hatagan ining funeral rite or funeral mass? Sumala sa canon law kini. Notorious apostates. Kana bang ni gawas gibyaan niya ang pagtuo tanan no? Wa gibilin. Ipasikat pa no, notorious kayo. Mga pagtulunan kasupag sa gitudlo sa team naglaro din makiaway sa simbahan dayon schismatics no dibati klaeng relihiyo no gatukod sa grupo gapari-pari po sa dito mo na dili misahan dili tagaan og funeral rite. Sunod napakatong balik sa those who for anti-Christian motives chose that their bodies be cremated kantong kapakrimate uban sa anti-Christian motives. So dili siya pwedeng bisahan. Pero nagpakrimate lang kayang rason, economical, kay mas maka-save sila kung i-cremate, bisahan nila. Bisahan. Sunod, other manifest sinners to whom a church funeral could not be granted without public scandal to the faithful. So ato rin yung i-discuss o tarong dito na sa mga bikaryo. Tunod? Ang panahon sa pagpangutan, mausap ang panahon sa pag-ampo, pagpamalandong, o pag-andam sa binatay, alang sa pagpanaw. Panaw na rin. Tungod ni ini, idili ang mga kalihukan na makatugaw sa mga ampuon o pagtugaw sama sa sugal o paghubog. So muna nga, challenge ni sa tagtungod. Nakamu na po'y batlo, manili magubububog, o bili kayo magtuyang. Kaya sugal na magsiningitay na. Kaya ako nagpindi. So kamu na challenge sa tagtungod. Section 3. Ang misa, itugutan na pagkasaulugon sa balay. Kaya ako'y mga imita, isahin mo rin pa din sa balay. Sa mga masakiton na nagsaulog sa Now, natawhan. Kung naay mo dool, nagsugot mo na. Bahala ko yung misa. So kana, basta masakiton na nagsaulog sa adlaw o anibersaryo sa kasal. Yan, nagsakit, no? Anibersaryo sa ilang kasal. O sa ubang importanteng paghandong, sanglit ang misa o sa katilingbanong pagsaulog, gidasig na napiton ang mga silingan o kauban sa tulda. May uban yung mga imbitar kaya dapat kung kaon ang silingan. Sunod. Ang misa sa reunion, retreat, recollection, araw, sa barangay o sa lungsod, BEC o tulda, area mass, kinigitugutan ng pagkasaulugon diha sa mga dapit, nga takos o kangayan, o ang mga gamitunon sa misa, haong sa maong kasaulugan. Sunod. So, Father, agad. Kining sa pledge, daghan ang mangyutang mga pagpasabot ani. Kunya, daghan po tang mga kasinatian nga ito na ito kung hinungdan nga nakapahinayo. Kung nga sa pagtanaw na ito aning niya mga servisyo sa simbahan o kanang atong mga obligasyon, balik ta sa atong framework. Belong, believe, become. Nasama sa gingon sa itong obispo, ang atong yung tinguha ni Dinhi, dili nang makakulikta. No, dili nang naa. Kung dili nga pinaagi ni ini, mahimong kabahin that we belong to one family. Iba kung ang pamilya manikamot man ka para suportahan, so kana bang matanaw ni mo nga ang parukya, imuhang pamilya. Actually, appeal niya siya, mauni siya ang mahitabo diha sa last na be, become. Pero karon sa atong naandan din, hey, sige, ikuan na diha. Okay na siya, mora na.
Kini bang part po ni sa atoang pagtubo, no? Pag-nurture sa atoang Catholic faith. O pag-disiplina po nato sa nga ma-influensya ta sa materialism. Kuna bang pangkalibutan nun? O ni nga, doon natin mga linain na oras atong itagaan siya o higayon, pero doon natin mga obligasyon na atong ihatag aron po makaingunta nga dili gyud unta di ay nimo'y kasarangan sa usa ka Katoliko. Magana bang mo tawag ta og special na schedule diha sa mga sakramento? Gawas kong lisod yun, no? Dili gyud pwede nga iipon sa naandan nga schedule. But at the same time, usab, opportunity nga makatabang ka alang sa mission sa simbahan. So, hinaon nga dili ni nato tanawon nga usa ka kining aron makakolekta o kwarta. Kung dili ka nang makapaambit sa misyon sa simbahan. Dire kining halag sa bikaryo na ni dili kang dire. So, sunod. Sige pa. Ah, dito rin sa bikaryo. Sige, dito na siya. Mga love offering. Sunod pa. Okay, kining certification. Ingon si Bishop kaganiha nga ang tiil kuno mo'y pinakanindot sa usa ka misyoner. Muna, pwede rin ka din ataman namin. Kaya dilig din tayo ang naong, ang tiil. Makahulugan nun, certification. Ang nahitabo ko na ni, nato karon na murag kita na noy nagpaabot lang diyan maglingkod nga man number 1 nya number 2 na number 3 ato nang ipasagdan paaboto na lang nato nga moduol. So murag naglingkod ang kawa na nimo gamita ang imong tiil mo nang dili na nindot ang tumong sa certification nga gamito nimo imong tiil kapag tan-aw nimo din ang quiz na number 2 naman ni number 1 mo tani sa una kay pag tan-aw nimo wala na gyud hapit na man number 3 bilog tikat ka dito reach out mangay adto ka sa suok sa hilid go to the peripheries adto ana na ayaw na nagpabutang ang mga yung sakramento mo na itumong sa certification dahil pag adto nimo dito uy kumusta man sa man wala ka na hinawaing na mo so ingon na i-dialog nimo believe nga mag-istorya mo mahitungon sa itong misyon, sa itong pagtuo. O na, sa MBD. Kung unsa yung mahita mo ito, o na dahil na, become, o na itumong sa certification, it is in the spirit of mission na mangita ta sa mga nawala na hilayo. Dili itong sa una na pinaagi sa certification, mapalibaran. Awayan. Trabaho on ang certification sa mga leader sa simbahan. Muna nga nai-un ko sa papalig din eh, nga na-inspire ko ito niya, kaya iyan ko nung itigong ang mga number 3 na certification. Kaya iyan ko nung planuhan na ilang at doon. Kana, BBB. Kana mo'y BBB. Belong, believe, become. Kana mo'y makapabuhin sa BEC. Ang wala di ha, imo at tuon haguan kay ngano man nindot tayo ng imo tigil mo na lang siya mo na nga doon na yung certification kay makatabang man sa ato ang framework at least mamonitor ni mo doon na kay file ma-identify ni mo kinsa na itong nagkahinay na
So, mo na itumog sa certification, ha? O nga, ayaw kahadlok o pirma. Ayaw kahadlok kay para mo na, di mo, niya, pasap na to. Tao, dito, na involved. Okay. So, doon ay nag-ingon na, kana pangkuan pa der, kana discretion sa pari. O mauto kay, kung ang pari, kukihan siya, pananglitan. Doon ay, ako may kuraparo ko, example. Doon na niya ay mga butang na ito, 20 na katuwing huwag balik si Pahan. Hinumdumdum ko sa vision and mission of love. Hinumdumdum ko sa belong, believe, become. Inigsugat ako ng tawana, ang ako muna-muna ay, 20 katuwing huwala diri. Naa sa certification, unsao ka na lang ko na madala na ko pagbalik sa simbahan. Una nga, listen to his story. Tell your good story kung naa ka sa simbahan. Your beautiful experiences kung naiusa ka ni Kristo. Sultihin siya. Magpaminaway mo. So belong, believe. Inigahuman ato, niya ilang pagyon ni mo. Sige, sige. Dugay-dugay naman yung kang awala sa simbahan, tagaan ni kang bonus, regalo. Kay dugay na kang kadawat sa grasya, no, sa lawas si Kristo, isimba-simba. Tagaan ni kang akong bonus. Libre ang imong seminar. Ako pagay mag-lecture. Kay dugay-dugay na kang wakadiri, dugay-dugay na wakadiri, makita, gimingaw ko ni mo. Niya, bunyag ngayon ta. Niya dito sa bunyag, explain mo may good stories. Unay bilong bilibig ka mo. Inikuli anang mga iksoon. Takok inagpahiyong. Di na mahimutang. Samtang mga on dito sa iyong mga bisita dito, nagpabunyan nga akining mga bisita dito, na napat, na di po tiksimba, parehas niya, 20 katuwing, 30 katuwing. Kung ito siya, maayaw naman na yung kaina, diha sa simbahan mo. Kuyog na dito, become. So, dili ni siya, i-lecture, kining framework, inikuli ninyo, ayong i-lecture nung kang Bishop nang i-lecture nung dili ni para rin ko. Buhat ha. Sumala sa inyong kapasidad. Tell good stories and make yourself that good story. So, mo na kuha na niya, sige, sunod. Sa mga pari, sa mga laiko. Niagin ninyo. Imagine na, inibutang ang inyong kaugalingon kung ikaw mo'y nakasinati o belong, believe, become. Paninglat pagka ka sa treasurer, ikaw na yung ino, nag-ako diha. Induta mo na ini rin. Mauni ang ato ang one vision and mission of love. Mauni say, one church, one faith, one mission in love. Na ang balaod, ang palisiya, dili mo'y sukaranan, kung dili ang gugma ni Kristo magnet attraction o makadali kanilang mag-usap balik ini. So no, tinan ang plans. Okay, sige, sige. So karang mo lang niya ang wala to, no? Kung asa padulo ang inyong mga hatag sa simbahan. Pero di patagay ka detalye ini at paningi pahimuta. Pero basta puhon at hindi mahibawaan kung asa yung padulong yun sa paggamit, no? Kanang inyong ipanghatag sa Panginoon. Pero ang panalim, makahibalo naman, no? Ibawaan man niya sa mga parukya. Pero walang yun tayo formal ng mga laka. Pero niining mo ang framework na ito, maabot na siya na kita, ma-feel ko na ito na kabahin ta. We belong to this church. So, mo na ni, no? Kining sa atong plans. Itong ganihan kong giingon. Sige pa. O, gana kayo nangihan. Sige, manan na siya. Dito na ni sa Ikaryo. Kay Special Concerns. Ang balik ni Father sa so, sa ikaw-fat na bahay, sa special concerns, tawag sa panahon. So, una, fiesta. Ito gining basahon.
Ang kasaulugan sa piyesta, tipik o kabahi sa kinabuhi sa mga Pilipino. Usa kini ka kasaulugan sa pagpasalamat sa mga grasya o panalangin na nadawat gikan sa Ginoo, pinaagi sa pangamba sa Santos na Patron. Kini usab maoy kahigayunan alang sa pagpamalandog sa balaan ni kinabuhi ug mga mithi sa Patron aron atong mamahimong sumbanan sa pagpuyo sa kinabuhing balaan. Alang sa katilingbanong bili niini, kini usab nahimong kahigayunan sa panagiusa pinaagi sa pag-inambitay ug pagsandurutay. Isip pagsaksi sa Kristohanong Hiyas, mausab kini ang panahon sa pagpadayag sa pagtuo na nagbuhat pinaagi sa gugma. Mao nga kini pagkasaulugon sa tumang kabalaan ug pagtaho, yesta ni. Ang tanang Katoliko kinahanglan mutambong sa Santos nga misa na mao'y pinakabililong paagi sa pagsaulog sa piyesta. Kung balikon, ang tinuod nga piyesta mao'ng pag-apil sa Santos nga dili ang hik